Pahitan ng kinabuhi, walay patay. Uy, pre! Uy, pre! Uy, pre! Dali sa dire! Paitang kinabuhi ng walay kwarta na. Agit mo na. Nakay na ibawan na sa line. Lagi dira, pre! Tata! A few minutes later. Tugoy la kagawa dilip. Magod sa mga dito. Nay contesting tubay. Barangay Guapo. Tag-10,000 ang premyo. Tama, palis na ta. Katugoy la Kapitan Elbers. Mga dito ba eh? Ipakontest ito. 50,000 ang premyo. Kasi hindi tamil. Unsa na, pre? Miss Gay, pre. What? 50,000 kayo ang premyo. At na po. Magpalis na na guys. Ayos lang na ni. Bay, agto ko kagawa dilip. 5-4-2-1 go. Nay contesting tubay. Go. Barangay Guapo. Otro. Barangay Guapo. Go. Nay ito yun. 10-4-2-1 go. Mag-ato ko ila Kapitan Elbers. Mga dito ba eh? Nay pa-contest. 20,000 ang premyo. Ay pa-contest ito. 50,000 ang premyo. Kasi hindi tamil. Unsa na, pre? 2-1 go. Miss Gray, pre. Miss Gay. Miss Gay, pre. Oh. Palis na na ta, guys. Oh, shoutout mo na yan. Daday nga. Papalit mo din lang na pagkaon lang yun. Mga tuhon. Shoutout ako mama o papagay na sila sa Malta. Ang ilip sa lingay. Sa akong ati Wiwit Mary Jane. Og kang Kuya Ilbals. Sabagit. Og kang Mama Ganoy. Og kang Edwisa Babito. Og kang Mama o Papa. Og shout Ma'am Painyo. Maribel. Og Ma'am Canton. Marnie B. Cut out. Shout out. Matika. Mato kasi kita pisa. Shoutout na ilan na. Wapo.